Tungod sa grabing pagbaha dala sa pag-ulan sa Zamboanga City nga epekto sa LPA, temporaryong gisirad-an ang Manikahan Bridge human nakitaan og mga liki og nakankan nga yuta dapit sa pundasyon tungod sa baha. Dugang detalye sa report ni Krisa Dapitan. Stranded ang pipila ka mga sakyanan kagahapon. Lakip ang mga bus sa Manikahan Bridge sa Zamboanga City human nakitaan og depekto ang maong tulay. Hapon sa Enero 11, nakadawat og report ang barangay sa paglihok kuno sa maong tulay atol sa grabeng pagbaha usab sa lugar. Cuando escuché about del puente, tiene mga tierra takabakay, picorella man con el city mayor diaton, and then ya contesta conmigo si Seroy, el di suyo assistant, uno que le hablale, tadale le advice que cerrado gani kat el puente. Gani gilayong gisirad-an kini hinungdan nga adunay mga biyahe sa bus ang na-delay. Ang Manikahan Bridge ang bugtong agianan sa mga gikan sa kisikbit nga probinsya nga pasulod sa Zamboanga City. Tungod niini, 15 ka mga bus nga pasulod unta sa syudad ang na-stranded samtang 5 ka bus ang wala kagawas. Today, fully operational yung buses natin, yung bus trips, except for Zamboanga, Cebu. Because the bus Cebu-Zamboanga did not arrive yesterday because may nag-breakdown sila dyan sa May Rojas sa Zamboanga del Norte. Lamang continue ya el project ngayon. Si pwede man fast track tikat sila. Alam mo yan el problema lang por casa ay every time tiene mal tiempo natan-stop sila. Base kanila may mucho pagayote si kuan nagi trabaho. Gipanawag ang mga pasahero o gipatabok sa bridge o gipasakay sa laing bus nga anaa sa pikas bahin sa tulay. Hinuon pasado alas 4 kagahapon, giablihan ang usa ka lane sa tulay subay sa mando sa DPWH. Sobra man ang traffic apan sulod o gawas na ang mga sakyanan sa Zamboanga City. Kauban si Alta Rosales sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.